din tubag ka. Na! Patay chika bay. Ano? Hala! Namumu na! Tuwa na! Tagam! Agam namumu. Nay! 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 Wak din tubag ka. Wah! Manahan mo eh! Asa man di ay? Kabalo wala si Mama Dre nilagaw. Ngano man di ay unsa man di tuyo nimo? Nadabrigada sa eskwelahan karon ba? Ingon ang maestra. Kapuya na oy. Ay, may hapon, ma'am. Ma'am, nanagawin na mo dito gibutang, ma'am. Ayan ma'am, nandito dito ma'am. Asa yung mga kauban mga gopo? Hala, ma'am, tulura ba yung ma'am? Kasi nugma ka to sila, ma'am. Gani po no, alanganin ko kung trabaho ka tulo ay. Gani no. Ay, tulura man mo. Dito mo sa pikas, tabang mo dito pamintura ka mantika nga ro. Ay, sige, ma'am. Sige ma'am, turan na naman dito ma'am. Langanin ko kay tulura may ma'am. Salamat ma'am. Sige, sige, salamat. Ayo, ma'am. Ma'am, dito may sa pikas room ma'am niya. Tulo lang naman yung tampong ba. Tabangon lang naman tutura dito sa mga buwan. Gani siguro. Ay, sige, mas mayo. Ano, madali na mong trabaho diri ako. Kaya daghan kayo. Nagkarahunan. Wah, dagan mo rin pinturahanan diri. Uy, ay no, kapitid mo ba? Wala ka Spider-Man na meron. Asa man na, sige naman mo gamay-hangad. Sugilan ninyo ang mahuman nyo. Karong mo diri ang adlaw taman ba? Wala na din. Ma'am. Sige, ma'am. Atanong ma'am. Silikol ka dako kay nag-agi ba? Kuha ng brasa. Napulan mo na. Oh. Ano ko may nagtabang ka ng isa ka Kuha ng brasa. Sama na ba yun? Isa may ginagawa na Doy. Nagbrigada na mo ginikanan, Doy. Naakamoy! Atong naman to kung uyuan diri ma'am. Ah, sige, sige. Maayo. Ayaw dinikit. Bahok ka akong pintura na. Pintura ko sa akong bago ko. Sige sige ma'am, wato sa ko diri sa unahan. Uy, Dom. Manong sige mo kagagalihangan diya ah. Uy ma'am, natanaw-tanaw ko diri ah. Istigluwa po ni bata oy. Nangutaan na ng gali ko. Bino, wala amoy. Kaati ka na ganit to. Unya, may brigada na imong ginikanan. Oo ma'am, madung na kong uyuan. Dapat dito sa unahan. Unya, kanong naman ka diri ah? Gusto na ko tapang mo ba? Anong bra kong kabutan na boy? At chupa ganyan bata oy. Lingap tanaw-tanaw nila ma'am ba? Dom, dako sa dito di kay bahok kay pintura diri ah. Laina kinabuhi oy. Dito ipahawasan ko. Dali, hawaon sa ko nimo. Ilang butan ako. Pagpatuog ako. Sige ma'am, ato na ko. Grabe, at chupa gitong bata oy. Apit naman siguro ni mahuman bay. Uto nang bugay ko ni adtugod. What? Tuko na ko dito bay magpalaro-laro ko patsok ba. Banhaan ko ning motora oy. Sige magbalik-balik. Sa mga suklit mong banaa. Gani ko samba masikat. Kapanan ni masibalik-balik si kaman na pumuluan na ron. Patambo mo tingnan na ng bata dire na singa puto motor. Gali ako. Dapat ni tawana oy, wala jud gwapong motor. Patay chika bay. Yan na pagi mga maestra daghan pagi ko nagtrabaho brigada oh. Kani patsok kurun bay kadagang makakita. Hala, namumu na. Tuwa na, tagam. Agam namumu. Gama. Nya daw naka managbrigada. Kalapok man ka. Nah, grabe ka kuya sa akong trabaho mo eh. Ipahabwa ko dito sa lapok sa kanal mo. Oh, sakit kayo nga baga ma. Pamaol ni ba?